Book launching sa libro ni Dr. Florangel Rosario Braid nga nagsentro sa sugilanon sa iyang kinabuhi, Gipahigayon. Ano ang report ni Mark Reggie Abella? Gipahigayon ang book launching sa libro nga Tagpo Right Place, Right Time ni Florangel Rosario Braid. Si Florangel Rosario Braid, co-founder sa Asian Institute of Journalism and Communication nga natukod sa nasud niadtong 1980 o giila usab siya nga framer sa Philippine Constitution. Ang librong Tagpo Right Place, Right Time gisugdan og suwat niya niadtong Oktobre 2022, din gisaysay niya ang iyang sugilanon. Alang kang Dr. Braid nga duol sa iyang kasing-kasing ang maong libro. Ang proceeds sa mga mabaligyang libro idonar sa scholarship fund alang sa mga underprivileged youth o community journalists nga buot mokuha sa kursong Bachelor of Arts in Journalism o Master of Arts in Journalism. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.